Upay nga adlaw. Oras na sa tibog. Dali na, luto. Parang pinggan, naubos ka. Basag-basag. Sura na. Galunggong na prito. Isaw-saw sa sopa. Ayun na, adlaw. Tara mga ate. Ayun na, hungin na. Galunggong na prito. Kaldero na lang, kain. Ang pinggan. Kulang mag-isa dito. Masang trabaho. Alas 12 na pala eh. Maraming oras.
Lukot na. Tong na. Bili pa. Nga. Tahimik lang ako mag-vlog. Pasensya na kayo, di ba ako masasanay? Kailangan natin ito, tatawan. Para masugas. Ito.